usa kini ka membro sa Catholic Church sa Igsoon, Brother Veritas. Maayong hapon, brother. Salamat, Igsoon. Nabasa naman ang atong tema, no? Dito lang ako subir ng basa o kato na lagi diretso ang atong pagpambit. Mayong hapon sa tanan, no? Mayong hapon sa tanan. Ang atong tema nga gibasa na kanina, nag-ispot o pagkikugma sa Diyos o pagkikugma sa atong Igsoon. Ano ba? Pagkikugma sa atong isig katao. Well, ang atong tema, mahimong muhaom, no? Muhaom sa atong tibuhan matag sa palundiri, nga naman. Kaya ang atong katayuan nga nung muhan kita diri, kaya mag-inabitay ka sa mga pulong sa Diyos, sa mga pagtunudan sa Diyos. O wala yung pagkikugma sa Diyos. O ang pagkikugma po sa atong isig katao, no? Sa atong igsoon, kanang Musierta, no? Sa atong mga nahibawan o mga napamalandungan ang mensahe, no? Natandog ka sa atong pagtuo sa Diyos. Kung mahibawan na sa uban, mapambit na to sa uban, madunggan sa uban, sila po padasig. So, na, magigugma sa atong isig katao, no? Sa atong igsoon. Sahay lang, daghang kayong mga babag-aning ingani ba, no? Kay dahil negative po nga huna-huna, dili mayo huna-huna po sa mga igsoon nato, nga nung dili sila maminaw, dili sila musaksi o bingon na ini. Ang uban, muingon nga ato, ano po niyo, mga panatiko. Pero sa akong kabahin, may na lang ang tawag ang panatiko, basta napanatiko ta sa pulong kilo. Kaysa napanatiko ta o droga, napanatiko ta o sana kanang hilayan lang, no? Di ba? Ang uwan mo galing, hindi nyo tawag sa mga adik sa Biblia. Pero palabiho na itong tawag kong adik sa Biblia kaysa adik sa droga, di ba? Pero bitaw, mga igsoon, ining paghigugma sa itong isig katao, usap po din, hindi bang maningkamot na masabtan yun ang unsay gyud tidon ng pagtuhunan sa Ginoo. Di ba? Kaya sa atong panahon karon, medyo lain-lain ang versyon mahitungod sa Ginoo, di ba? Pero mga igsoon, kung ato lang utang nunutan ba, ato lang yung ayuhon bagino tuki ang nahisulat sa Biblia, o atong sayron o kinsa yun sa atong panahon doon ang ibuganan sa atong Ginoo o kagahom o otoridad sa pagsakyaw mahitungod aning Biblia, mahitungod siya mga pagturunan. Kaya siguro magkainong ka nga, mura man ang pagpihig siguro ng imong body mo sa Biblia na murang grupo lang, isa lang ka grupo kasi body may pasabot ka, murang mga Katoliko, no? Wala na mga igsoon, hindi po rin ko na naon natin magsabot, ano man. Kaya para nato, hindot po tayo nga kitang tanan, tawagi, otoridad ba nga, kanang, pwede, tapos lang iyaw nga, isagot sa atong mga grupo. Hindot ina kay, wala yung pagpihig, di ba? Pero kung maghiskot kita o ining pagtulon ni Kristo, di mo ko na itong malikayan nga magkapangutan na ta, pila man dahil kapundok ang gitubot ni Kristo. Pila man dahil ka-organisasyon ang gitubot ni Kristo. Kaya sa atong panahon ko doon, daghan man itong organisasyon, daghan man itong pundok-pundok. Di ba? Nya, ako di ko ganahan kayo mutudlotan kay murag mapihig din ang mga Katoliko. Pero ako'y mahimo. Isa di ko ganahan kay mo may tudlo ko niya. Sama pa ng lito nga, magayon ko nga, murag naagay pagpihig, pero dili pagpihig nga mahot. Nga nag-isgot yun, kung saan kang pundok. Nga dili mayo nga magbahin-bahin ta, dili mayo nga ubiya ka. Pinanglan mag-iusa na kita sa kapundok, ngayon gitubot. Parang lito, basahan ninyo sa inyong Biblia, nilang na ako pag-iyon, kaya malangan ako sa 1 Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 hanggang 19. No? 1 Juan, Kapitulo 2, versikulo 18 hanggang 19. Naghisgot si Juan na, San Juan, nga ang tinuod ko nung sakop sa pundok sa Ginoo, kadtong magpabilin sa mga pundok. Dili itong mubiya. Kaya kung mubiya, isipon ko nung dili tinuod sakop, kaya tinuod sakop, magpabilin gina.
sa kasakit o sa kalipay, magpabilin kita. Pinas ba na sa pagpihayon ba? Kung kung nadali mga problema, o kung di nagaganahan sa patasan sa imong kapikas, di man siguro solusyon, di man siguro maayong magbulag, di ba? Oh, inanaro po, pananglit sa maong simbahan, doon ay kapapadlog. Ay mga katolikong padlog, ano, biyahan na doon na. Di ba siguro na mo ay gitundo sa Ginoo, di ba? O ay pare, hindi ko ganahan yan, biyahan na doon na, di ba siguro ay ganahan na, di ba? Kaya nga itong Ginoo, huwag man mag-ingon nga, kung doon ay magpapadlog sunod sa iyang iglesia, sa iyang grupo, nga, bubiyan na rin tani. Kung sa may ingon sa Bibliang biyahan, ang Babylonia, pwede po sabot ang kadawatan, kanang magbuhat kung sila. Muna biyahan na to. Pero ang simbahan, ang iglesia, hindi biyahan na to. Particular kung kayo kung hindi ko ganahan ka manuduhan eh, mapihig man siya sa kapundok. Pero ang sa kapundok, magiging ni Kristo, dapat yung magiging saratan din, no? Hindi kita magbahin-bahin kinuta. Eh, wagit malipay siguro ang ito, magbahin-bahin sa, no? Oh. Kuya, nindot mo kayo, gagandang mag-iusa sa pundok ng Gagitong si Kristo. Sa Juan 17, versikulo 11 o 20, no? Iklaro po sa Ginoo niya, katong iya galing pag-ampon na ito sa amahan, ngayon siya nga, amahan, mausaog ta sila, maingon nga ikaw o ako usa. Sa manang usa niya, ang iyong lawas. Bago pa St. Pablo, mo na ang lawas o body of Christ. One body of Christ. Usa na itong pundok. No, mga igsoon. Yung sa mo na itong pag-ila, sa atong panahon karon, kung kini nga pundok, mo ni ang usa nga gituko ni Kristo nga, dili na ito angay ulagan, dili na ito angay biyaan. No? Siyempre, no? Simple na siguro kayo. No? Atong ipamutan na kanus agasugod ang iyang iglesia. Kanus agasugod ang iyang pundok. Well, pamagpagkaan mo na ito, isang gali ang mga ubang mga timuan, hindi man sila musupak sa iingon niya sa kasaysayan nga nagsugod ang iglesia nga gitugod ni Kristo niya itong unang siglo 33 AD. Dayon, unsa man pundo ka nga sugod yun niya itong panahon na nagpadayon ng tugtog. Nga, ang atong mga pundok, panangin, ang pililing nason, ang iglesia ni Kristo, ang mga pundagin, ato bang matrace? Ang ilang mga pundok, maingon ba nato, mapamatudan ba nato nga nagsumikay ko na, nagsugod na panahon niya itong unang siglo sa pagtukod ni Kristo. Nga, tayo mga hibawan mo nato nga na may mga pundok ron, hanggang sa ngalan ni Kristo, nagsugod ng 1940. Protestante, 1570, or baga na bit. Oh. So, pero gadahan na sa pagtulungan ni Kristo. Pero kung saan mo na turon pag-ingon nga mo gina ang tinuod ng gituko ni Kristo kung wala niya ang timaan o sa timaan nga nagsugod niya itong unang siglo yun. Nga awahin na wala. Pwede sa mas kwarta, saan na itong pag-ila. Kaya ng kwarta nga itong yuk na dilipikit. Na ay mga ilhanan, di ba? Kung wala niya ang mga ilhanan sa matuod ni kwarta, piki ka na. Di ba? Inanapot ang iglesia gituko ni Kristo. Ang mga timaan na aliha o naayos sa katimaan galing wala aliha. Di kita kayo kung tinood na sa iso. Dito gawa na itong moderator, wala ba yung panahon. So, dito lang siguro sa mga pangutana atong painutan. Okay. Kawat ba? Hindi na mo na, kaya nagkasabot sila. Okay. Bukas ko ang kuala ko sa buwan. Ang mga isoong katoliko.